Babe, dugay na kita kayo pero pudyo ka kasayin. Magsalon ako, babe. Bastas! Come to me and take my hand and be my lady. I'll be my lady. Just forget the past. It's time to mend your broken heart. No walls divide us now, so dry the tears in your eyes. Nothing can stop us now. I'll give you all I have. Bahala na gid yun mo kalimtan. Basta ay lang gid yung kalimot og toothbrush kay maho ka nagagininga. Ano daw? Agid por ka magnagkaugtae. Siyempre God ba God na. Kay konektado man dyan atong baba sa lubot mo pag mo hingat ha, manimaw din tayo. Oo ba? Wow! Hala! Si Natoy ug si Irene naglabing-labing. Isumat ko ni si Irene siyang amana para makuha si Natoy. Crush ko ba yan si Natoy? Kay gwapo, dakog lawas, taas, sa lahat, dakog, yamit ko dasay. Buak kan di ba buak? Seruha. Maayo na pusil. Basta kay kitaan ko ngayon ako magpa buang-buang sa akong anak. Magpadit-dit niya akong anak nga si Irene. Patay ko na laki. Ayaw, kaya maubos ang bala. Ano sa bangka? Gigo ko tiya gaswang. Dili ka itong atoon. Dili iyo! Imong anak na si Irene. Nakita na ako, kauban si Natoy. Anak. Usay mo ungon? Si Natoy ug si Irene? Uyo. Anak, kabuang yung Irene, no? Wag yung sipyat ang akong gusto, masiguro mo tilaw aning laki ug pusil. Asa man sila dapit? Na dito yo. Nagsapin pa to sila glukay. Kasuit dilang duha dito sa kasagbutan, naglabing-labing. Wa ka kan mo binuwa. Wa yun, ako mismo nakakita. Pag binuwa nga ni ka, ikaw kung patyo na. Oo, Tudlay ko kasa. Dali. na diri. Na dito yo. Patay dito na laki sa kuha. Ay! Tuaran duha. Nag-ayok man yun yung laki haron sa ako ron. Ikaw, uli na nga to. Uli! Patay to rin sa Irene si ang papa. Maakuan si Natoy. Pero, ang ako lang pat yung si Natoy. Hala! Kung sa man angin ako buhat.
Hoy, nagusa mo dira. Sa mukha naman ni mo yo! Diskarte ko diriya! Yung isa mo kabuang. Papa na. Patay ni mo. Ay, papa! Sa papa? Papa si mong kabuo. Ayo masiguro mukhaon ka siguro bala. Papa si mong kabuong ha? Ay, wala pa. Papa kay di ko nimo kon. Ayaw pa. Yun sa man nimo akong anak. Dua laman mi pa. Nagduhaan sa tong duha ah. One. Basta pa. Candy Crush. Di crush mo. Isa ka pa. Mga buong mo. Tat yun ta ka. Ay, wala pa. Ay, yo day. Usa, dua, padyunta ka. Ayaw yo! Ayaw yo! Buang ninyo ha. Magdilabing-labing pa mo dali mo sa kalibunan. Abangan ko ni si Natoy ha. For sure, dili ako lagi. Hindi pa alam! Run. Pati si Natoy hadlok sa ako. Tingnan niyo ko kamaot. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Siyempre, God. Baho, God na. Kay konektado man dyan sa lubot ang... Otro. Kurs ko ba yan? Asa ba? Kurs ko ba yan si Natoy? Kay guwapo. Dakog lawas. Taas. Dakog... Iyamit akong basahin! Patay turun sa Irene sa iyong mama. Patay turun sa Irene sa iyong mama. Patay turun sa Irene sa iyong mama. Tapas yung kabuo ha? Ayun na pa.